hapit na ang Candle Festival din sa Ubon nga radya tani. Yung sa panyong gihulat guys, anihin na mo. Si Adam gani excited. Oh, nadagma pa. Sorry dong dong. Oy, mga tata, sa Buffalo nga, hiwi og mask. Ato ang tarungon ayang mask. Okay. Dool ra ni dilis kayo sa mga guys. Naara ni din lima kalakang park na dayon. Si Adam gusto po masulay aning kinaraan nga pag sa humay. Uy, nangadto pag yun ay may sa fountain. Pero si Adam pa, fountain na ay baby fountain. Naapod big fountain. O, di ba? Naada mi dinhi sa Art Music Festival every Saturday sa gabi guys. Naa ni sila dinhi, na sila mga palibre dinhi atong tan-awon sa ilang mga palibre diri on niya. Excited na mi si Adam gani, gusto na po siya magpalibre. Pag adto namo, naa mi nakita nga mascot nagbaliktad, tan-awa ra ko na siya. Baliktad siya, nag-handstand na si Adam hadlock pa siya sa permero kay ang tiil na sa taas, di siya ganahan mo dool. Okay, it's time for the freebies. Naanay free na popcorn ug na ako'y nakita akong estudyante nang himo og shaved ice. Tan-awa ra gud na si Adam while nag-wait sa iyang freebies, si Mommy nakadawat og freebies from student. Hi Lenny. Okay, na ako mga estudyante to cute kaayo. Sila naghimo kani nanabog isa ka estudyante, si Oreo. Hi Oreo, gwapo kaayo. After nga makuha ang atong palibre, syempre mula ag na pod na ay nakita si Adam nga doggy mascot. Ganahan unta si Adam og mga dogs pero hadlok man siya ani. Pamini heart na lang daw. Wala pa nahuman ang laag ni Adam kay daghan pa day kaayo explore. Na gusto siya mo sakay ng pa-merry-go-round nga tag 30. Pero guys, si Adam ning sakay og elepante pero isa lang ka minuto ning undang na siya, di na siya ganahan. Naglaag na lang mig padayon, nakakita mig mga oink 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 oink. Na ang baby nagpa-drink og oink oink. Naaday tay Mr. M dere guys, tag 100 lang. Pamay na guys. Gusto pa gyud daw si Chayan Boy og magpa-picture. Si Adam na excited siya dinhi sa sheep. Ba daw kuno na ay nagpadidi og sheep. Pero si Adam gusto lang siya magtanaw, di siya ganahan og padidi, handlok siya mo dool na. Pero di gid siya manuol no, tan-awa ra gud ning palayo pa. Hadlok jud na siya. Pero guys, tan-awa limpyo kaayong mga sheep, ganahan kaayo kulay lahi pa jud og colors. Wow, ka-cute pa aning mga sheep pa oy. Wala pa nahuman ang laag ni Adam, naa pa siya another laag. Pa siya guys, nga before daw muuli, gusto pa siya mo slide. Sige, pagbigyan nato. Kini man gyud iyang paborito nga trabaho. Wa na, tanawa ra gud na siya. Master na mo slides guys. Muhulat pa siya ug gukuron siya. Na pa siya ganalingi-lingi. Adam, let's go home na. Kay gabi na mag live selling pa ta. Salamat sa